Basta rin. Ating mga tao nila ba? Hindi kong natang ka ba? Kwarta ko. Araw din hatag. Jalan to aning produso. Sa ni mga gero. Piti gida. Tuwatong to. Yan lang mga kwarta di ko ani ko. Gado ko yung kwarta. Taon. Mga gero. Lingaw pa. Pagkaw din. Piti sa gibuhatan. Wala ko. Ay, aray. Kinipit-pit yung kakabuk. Aray yung ginaagi dire. Pero mambuanga mo. Sama sa mga agi dire. Kwarta. May kwarta. Away agi. Karon. Mamay, barong bado diha pamurma oy. Bado ba koy? Ako'y bahala na. Wadwa ka sa lisa tuwang mga haya. Kada ko man gid ka karibano ato sila. Sa mukha. Antay lagi di ta makaagi diri ha. Gabi pa sa nemo pagwapad. Say. Gapa ra way tapad. Ano ba dito sa lagot agi? Asa mo? Ikaw asam sa ka? Di bawal mo agi dire. Basta kuway kwarta hatag. Away. Kwarta dara oh. Di na mau kwarta kan. Di mo hatag piti mo ron doon. Diyan na lang ko. Sige lagi. Kuway mga agi dire. Ako'y Pagwapad ko. kuway hari dire. Tanawang kiro. Dire na yan. Kwarta nyo. Kwarta. May kwarta oy. Sus iko ba ko? Ay, sige, pick up. Bisa friend. Pick up na ako na. Kailangan ba Kwarta diyan? Pagi arami, di arami unahan, arami ko. Sa unahan namin. Magkuha Man ta, wadi ka kay bawa friend ka. pre mas Ako rin mangisog ron. Ay, kung Friend gusto ito rin. ka. Okay, friend. Uy, munanang. David, dapat. di paminaw sa kay mo adto mis unahan ba nami kuhaon lubi ba na Dito. mapilan ka Ay, na bay, mo. magi. Ako'y hungry. Dili ni. Diyan Agi ka, lagi mi diri raman mi. Ya, dito ra mi ang sige na pagi ang kadiyo traman good. Mo Sige na, pagian na lang ni Bigo. Dire, pwede. Magi dire. Sige na. Ay, gikapa niya kung ilukan. Magkuha mo dito butong na mabahinan ka na mo ba? Bahinan ka na mo. Sige na. Sure, Oh, lagi. So, tigwa ko kay kastangan na. Sige, sige. Bye. Baha ka yun. Wala ito guwapak ka. Di ko bagyaw na eh. Guwapak sa kaisat. Lamim sa kayo itong ana-ana ba? Okay ito. Agi ka. Libre sa buto. Buto. Butong ato yung balik ka to. Okay na. Pati ko. Karot. Sunod. Ay, wagi rin. Harang ang ginagawa. Hindi bagyaw yun. Karot na taon. Naman karon. Usara may agianan namang gahi dia. Sa ako na. Agi ka tagtawan na. Tarong na. Kahit mga ito. Magsige na. Muna rin. Di mamunat. Manungkap na. Sa ako na. Di maganing ula ini kuntian di bangun dito. Lah. Asan kamu libangan na rin? Manuli man na. Magsige mo ginagawa. Ya. Sa ako na. Kalbuno ito ko. Ha? Agi ka kuha na? Kamu libalag sa kartilya. Manugo ra ba nagdi ka? Uyan sa imong kuwan. Ako sa ako. Paagi yan, no? Oh, to. Di ka dili. Bangun. Ano? Sige. Sunod ako. Oh. Ah, sige. Ha? Ako lang. Ana lang paagi ito. Ako diskartihan. Yo. Sipat mo. Sa ikaw ni bahala ka to. Ha? Bangun ko. Tuwag na ko. Ah, sige, sige. Ako nga rin, ano? Siriton di kong tumol dyan. Dah. Panguar ba, ano? Kaya. Naam si Bagsik yung mga katang ng daan. Takasukol kay armado mo ragot. Kaya. Ay, aja kasunang amaw, oh. Ano yung padungay? Kani. Si Aaron. Kwarta gini. Lagi naman eh. Kukway kwarta. Kali ka usap. Paglubog ka na. Tirahan. Si Aaron. Kani. Agi ka rin. Agi. Agi. Oh, ito na. Bro. Magi ko ba? Magi ko. Asan ka, bro? Katuloy ko sa kuwan. Away agi, parta sa. Kwarta lagi. Parta. Bagas lagi. Bagas. Sorry. Uri. Oh, lighter lang oh.
Wala dyan. Wala lagi. Ano aday. Mere, mas. Oh, piso. Tisura. Sa ko ilay kwarta. Ah, gila boss. Ini pwede. Ah, swata lagi, swata. Swata lagi, swata. Swata, Balik no? ito, balik ito. Balik, tigas. Ah, di mau, di mau. Ha? Ano, kumingking na, ano. Ano ba? Makaya mo say. Unsa? Testing nga gani. Diki ko kaagad rin. Tutoy dito. Okay ka na. Sige. Kasi kayo. Dua, dua. Ha? Di ka mo tuman. Away agyo eh. Kana. Atoy. Tulo. Ulo. Ano naman lagi na? Puro pa ka. Kas lagi. Parang na to. Swatan lang, ano. Kamu to. Swatan ko. Sarap kaagyo na ka. Ah, gila ubos kay. Bagay na din. Kaya pwede bagay. Di bawal bagay rin. Kaya kami. Tuga. Ibangon ko, boss. Baw, kamoy. Masiyar rin. Ay, magabos kalibang hindi ko, boss. Uy, siyar rin. Pagay gamay, boss. Pagay, boss. Pagay, boss. Agi, boss. Kaya tayo, boss. Wala na. Saka nun. Ah, kaagyo nga buwan mo. Lipat yung buwan na. Kung sa lawas doon, buwan mo tayo itong kamot eh. Kalit ba ka na kaigit ito na eh? No. Bawa ka ba kaigit ito? Ako na ito gipaagi. Buhay. Tae buwan eh.